Greetings from Dipolog City, and this is your friend Lou Amor. Welcome to your friendly channel, LV Amor Care. So, nini nga higayon na, maghisgot-hisgot na usab kita bahay ni anang insomnia. Sayod ako nga daghan kayo ang nagantos niya na, o nasa daghan, sayod ako nga daghan usab ang gusto kaayo nga maminaw, mahitungod sa lagkalain-lain nga hinungdan ngano nga ang tawo mo suffer niya ng insomnia, no? So, doon na kita mga rason ni ana, no, mga muhatag lang tag 5, although daghan pa yun ni ana, pero 5 lang usa kay ug magkadaghan god maglisod na tao kanang sala concentrate sa ato ang hunahuna may tungod ni anang mga rason. So ang una nga rason ni ana ngano nga dugay makatulog ang tawo kana bitang nasuko kita dayong katulog. For example, nasuko kita mga 7 o'clock sa gabi, 8 o'clock, no? Ang mahitabo ni ana, kung dili maagapan ka ng atong kasuko, kung dili kita maka-resolve ni ana kauban sa atong kontra, ang resulta, dili kita katulog. Magbali-bali lang ta, magbali-bali tungod kay nasuko. No? Nasuko, yun ko, no? So, ingon ana, mao kana usa kana sa hinungdan ngano nga dili makatulog ang tawo tungod kay nasuko siya o do na siya gikahiubsan, naghilak siya, then mo magsigi og bakho og danguy-ngoy diha sa iyang higdaanan. So maglisod og katulog, nalalay mo ingon og nakatulog na lang kog hinilak. So kanami og nakatulog na lang kog hinilak tingali labing sayo ni ana nga nakatulog siya mga alas 2 kadlawon alauna sa kadlawon, no? So usa ka na sa hinungdan ngano nga mag-insomnia ang usa ka tawo. Insomnia, by the way, is kanang dili katulog, no? Na ay chronic insomnia, na alang po'y medyo mild insomnia, no? So ang atong isgutan karon kanang medyo kana lang reason nganong wala makatulog, no? Although na nay daghan nga nahitabo ni anak. And then mao kadto dugay makatulog tungod kay nasuko. So ang atong isulbad ni anak kutob sa mahimo dili gid ta masuko dayong katulog, no? If ever dunay mga clash nga manghitabo anang gabi, i-resolve kana, no? Unsay mga hinungdan sa paglalis-lalis, pag-away-away, no? Labi na sa magtiayon, unya syempre magtiayon, magdulog man gyud na dili na ganahan kay ang iyang tapan mo iyang kontra, no? Mo nagingon og sleeping with my enemy. Sleeping with my enemy, no? So i-resolve ka na before matulog. And then ubanan gina siya, no, sa mga kalumo sa kasing-kasing pagpasaylo, no, aron maayo makatulog ra pud kita, no? Or istoryahon, communication is the best solution sa mga away-away aron dili ta mabilar, aron dili ta mag-insomnia. So another reason ngano nga mag-insomnia ang tawo, nasobraan sa kabusog, no? Nasobraan sa kabusog, labi na og nanihapon na og 6 o'clock unya pagka alas 9 do na hingabot nagdala na pud og init kaayo nga pan, mukaon na pud dayon moinom og kanang parisan na pud og mga unsa diha, mga kape bakaha. Dili po na siya makakatulog tungod kay ngano labi nagmihigda diretso, dili ma-digest sa ato ang stomach, no? Maglisod og digest tungod kay busog unya nagrest na. So dili usab ka na kita makatulog ni ana, mag-insomnia lang gyapon kay ang atong una aktibo kaayo, no? So dili kita makatulog ni ana. Usa na siya sa hinungdan ikaduha nganong kanang nabusog, no? So ang buhaton ni ana dili na gyud mukaon after 8 o'clock, no? After 8 o'clock sa gabi, no? And then aron dali nga makatulog, maglakaw-lakaw, no, for 2 hours. Kung nanihapon kita og 7, pagka 8, 9, pag between anak nga hours, maglakaw-lakaw gamay, no, aron medyo ang atong tinai makagaling gyud, no, enough ni anak. And then after that, 9 o'clock or 10 matulog, no. So matulog aron dili kita mag-insomnia, no. And then lain nga reason ngano nga mag-insomnia ang tawo, kanang na ang sobrang to kabusog, no, kanang uban nakakaon og kontra sa ila ang ginhawaan.
indigestion, no? Acid indigestion, no? So nakakaon og kontra. So ang buhaton ana, eat like a pauper kanang sa panihapon na lugaw lang baron, arroz caldo or oatmeal nya, parisan og medyo fish, no? Kanang dali ra mahilis aron dili dilit kayo mubuga ang acid, no? So mao kanang naa aron dili kita mag-insomnia, no? And then another nga reason, ikaupat nga reason ngano nga mag-insomnia, nahuman naman nato gisgot ang acid indigestion. So mauto nga i-chew gyud og maayo kanang eat like a pauper, kana bitaw mga pauper bitaw nga wala naman gani gikaon hapit. So mao na siya diha, no, basta gabi na. Kaya ang ila pag-ingon kun breakfast, to break the fast, eat like a king, no, basta breakfast. Sa lunch, eat like a queen, or mo ba na ilang term ni ana, eat like a queen or a prince or a princess, no? Pagagabi eat like a pauper, no? So mao kana siya aron dili mag acid indigestion, no? And then ang ika-limang reason, ika-lima na ba to? Nganong dili makatulog ang tawo, kanang naang makainom og caffeine. Ang ilang sa akong nabasa sa mga research, dapat mo inom ang tawo og last niya nga take og caffeine, coffee or mga soda 2 o'clock PM, no? After 2 o'clock dili na mag-inom niya ng mga caffeine, labi na og dili bitaw gyud kayo hingatulgon kay mo activate ka na sa tong utok, dili makatulog, no, tungod ni anang coffee, chocolate, kanang mga coke, mga soda, no, soda drinks. Usa ka na siya, mga caffeine man na, dili ka na siya dayon makapakatulog ka nato. Mao na nga mag-insomnia usab. Pero lang sa ubang tawo nga dili pud makatulog og walay kape. Akong brother dili, before to siya matulog, mag-inom og coffee. Oh, makatulog siya. Napong ko'y friend nga og makatulog na siya, dili na kuno siya kainom og kape. No, so ingon ana. So usa ka na ka reason ngano nga mag-insomnia kanang caffeine intake after 2 PM or after 6 PM, no? Daghan pud ana nga dili makatulog. So ato kanang i-avoid, no? Ingon ni ana. And then lain nga reason ngano nga dili makatulog ang tawo, maguna-huna sa crush. Maguna-huna sa iyaang gihigugma. Nganong wala pa mo text ni si darling nako, o dili katulog. O dili mo kadungog niya namihog, good night. O naay na no, dili pud makatulog niya. O dili makadawat niya na danig kasuko. Di na po asa ka ni Ron nga wala pa man nag-alas 12 na nas gabi, wala pa mag-text. O inana no, usa ko na siya. Dunay gihuna-una overthinking, no? Ingon anak. Lain pa nga hinungdan sa kasuko. So mao kana nga aron makatulog ra gyud ta, dili kay ta maguna-una ng atong mga love life. Dili kay ta maguna-una, makakontrol man ta ana, no? Makakontrol ta. Kay haler wala ta makatulog huna-huna ana nila nya sila wala maghuna-huna nato, alkansita, no? So mao kana nga pipila ka mga reason hinungdan ngano nga mag-insomnia ang tawo. Another thing, nasakit kita. Pareha na ng mga babae, mag-dysmenorrhea, dili makatulog tungod sa kasakit sa tiyan, no? Magliba-liba na lang na. Kaya dili makatulog tungod kay sakit ang tiyan. So, hinoon, one day raman na, one night raman na, or 2 nights after anak mawala man, no? Pero naidaghang mga balatian nga di gyud ta katulog kanang labi na og stuffy nose, dili ta katulog anang pingot kaya tong ilong because we will be having a hard time breathing, no? Di ta kaginhawa, so mao pud na nga dili ta katulog. So nga tong remedy ni ana, mo inhale kitag init nga tubig. Inhale, exhale, marlib baya jud or magtuob, no? Aron mawala ang kapingot sa ilong, kanang congested ba ang ato ang nose.
no, or muinom og mga analgesic kanang mga paracetamol nga medyo makatulog pud kanang maka-cause og drowsiness aron pud makatulog, no? So mao kana pud ang mga buhaton nato aron makatulog gid ta, no? And then lain pa kani daghan pud kay dili makatulog ani. Kana bitaw na bitaw mag-sing along kanang mga karaoke nga bisag alauna nas kadlaw alas 2. Hala, sing-al gyapon nga ang mga silingan nagbagulbol na kay di wala katulog. Mo bitaw nga daghang gipangbato tungod ni ana, no, kay dili makatulog ang silingan tungod kay hala ginagpato patilis gina sa tingog nga mura ra ba pong tiyada. No, okay lang kung ang tingog pareho nilang Marcelito Pomoy, mga Morissette Amon, mga akin sa panaubang singers nato nga mga patsada gyud tingog, no. So okay lang na dili makairita. Pero kato na ganing mga tingog nga mura pod og iro nga gauwa nga ay na lang, no. So usa po na sa inungdan nganong dili makatulog. So ang atong buhaton ana ato lang pong istoryahon og maayo nga pwede ba matulog na ta alas 10 ra mo taman kay ang mga silingan in town kanang aron makatulog pod, no. So ingon ana muna atong una-unaon pod nga naay ubang tawo gawas nato, no. So mao po na siya. Ang uban ni ana maglisod gyud og katulog. So ang mga solusyon ni ana sa uban matud pa sa mga research nga akong nakuanan, maminaw og kanang music, white music, kana bitong classical labi ng mga piano din hinay lang ang volume, makakuan po na nato, makapaduka din, makatulog ta, no? Or maminaw og podcast nga hihinay lang po ang volume, no? Dayon ang uban ni ana mag lakaw-lakaw before matulog aron kapuyon sila makatulog. Ang best antidote for insomnia kanang sleeplessness kanang milk, hot milk, may na siya nga antidote or anything na hot makapakuan po na siya, no, inana. And then mamalong og suga kay aron ang melatonin mo produce na siya kay mo produce og enzyme nga matulog na kay gabi na, no. So mo na ang melatonin, no. So mao kanang naa. And then ang uban ni ana mag-inom gyud og sleeping pills, no, mag-inom gyud sila sleeping pills aron makatulog. So okay lang na, it's better nga muinom ta ni ana aron makatulog ta kaysa dili ta muinom nya di ta katulog, mas makadaot pod, no. Kay dili maayo nang walay tulog tungod kay mawala ang atong pagka-productive the following day, dili ta productive dayon kuan kanang sa puton kay ta, no, basta wa tay tulog irritable ta mo tang sa uban. Pero ako di ko ganahan tagad og tawo kun wa tulog. No, so mao kanang naa siya. Dili di lalim ng insomnia. Dili na siya lalim, no. It's not easy to fight insomnia. So mao tong akong gipanghatag nga mga tips unsaon na siya nga aron pud arang-arang makatulog ra pud ta, no. And then magdamgutag colored, no. O di ta magnauna ng atong mga crush, mga love life, mga problema nga wa tay kwarta. Agoy dunar bay maningil ugma nya wala koy kwarta. O magambot ta sa Ginoo kun asa ta mo dalagan ga maka pahulam nato aron makabayad ka sa atong utang, no. It takes prayer aron masulbad ang atong problema aron makatulog ta nga maghayam, no. Munay laing figurative speech na siya sa makatulog nga sound sleep, no, sound sleep sa Bisaya ana, makatulog ta nga maghayam, no. So ingon ana ang ato ang solusyon kon ana nato ang insomnia. So I hope do na mo'y na learn gamay bisan sa ato ang gamay lang, no, sa insomnia tungod kay dili ka na lalim ang insomnia gayod. Ako ning gi-share because daghan kay kog madunggan wala gyud ko katulog gabi mo na mo to, no. So doon na kana kong kabalaka di punta katulog labi na dunay members sa atong family nga wala pa mo abot di punta katulog anay kung naunsa na ka to. Gitabangan naman ka dagway to buk didto dayon nya paghiman-himan pa di ay nauli na di ay wa ta kabantay nakatulog na sa kwarto nya kita nabalaka, no. So ingon ana the best way to
kanang atong buhaton aron maka doon na tayo at peace of mind, ini katulog na to, prayer. Prayer. Mubasa kita sa Bible, dayon pray, no? Mohangyo kita sa Lord nga, Lord, pakatulog ako, no? Dayon, dili ta magunahuna anything, no? So, ingon ana, kanang iro, kanang paghut sa iro, usap po na maka insumya na to, pareho aron, nga perti ka banha, no? So, maulang ka to, I hope everybody is happy and healthy. Have a restful night ahead, dayon. Have a good and godly day always, mga palangga. Remember this, when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, faith alone, without works. That is our key to salvation. Grace by grace, faith. No? So, mao ka na. And then, hangtod sa sunod, please put a little love in your heart by clicking the word subscribe, like, and then comment. And the bell notification for further notification. So, salamat kay mga palangga. Please remember your Tita Lu, your Mami Lu, your Nana, your bisag unsa nyo itawag, whatever. Have a good and godly day. O salamat kayo. Love you all, guys. Hangtod sa sunod natong panag kulo ka bildo. Bye-bye.